Hello mga bay, happy Sunday ninyo dira. So karon mga bay, namin ani sa Punta Engaño port mga bay, kay padong mi ngadto sa Olanggo nya. Among gikarga mo ang motor mga bay, nya among plano karon kay adto mi sa Olanggo, magtuyok-tuyok mi ngadto nya. Kung asa mong makitan nga pwede liguan, mangunong mi. So murag nindot ra sa panahon mga bay nya. Bani mi karon sa mong laag. So kita taw niya mga bay. Hi mga bay. Karon mga bay na namin sa Olanggo na. Yung bakter mga bay pero dili ni mga magiguan mga bay. Ang plano dito na ako dito lang sa mga bay sa pataya lang sa oras niya. Adto mi mangita og pindot nga kaliguan. So kita taw niya mga bay ug bani mi sa among laag karon. Took one look and now it's falling. I knew it from the moment that I saw. Ocean eyes so deep that I could fall in. I didn't care about all of your flaws, and I dream about you from time to time. Then wake up thinking that you're still mine. I look across and expect to see your face, to remember you're 1,000 miles away. Used to lift me up and now I'm falling. Since you left I've drifted out to sea. All the nights we danced away till morning. I miss the days that it was you and me. And I dream about you from time to time. Then wake up thinking that you're still mine. Hello mga bay. Karon mga bay, nagsubay mi aning boardwalk sa San Vicente mga bay nya. Mao nilang gitawag og Marine Sanctuary. So maligo mi ngani mga bay. Nya nindot ra kay panahon mga bay oh. Medyo dili kay siya sakit ihang kainit. Ni siya mga bay. Gikan pa mi ngadto. Dayon padong mi ana kanang naay gamay nga naay murag cottage sa tumoy mga bay. Naghanamig na agian nga mga nanguli mga bay, murag sayo siguro to sila niyan nya. Karon ang oras karon alas 9:30 naman. Daghan na gyud tao ron. Yo, abot na may mga bay. Daghan dyan ang ligo mga bay oh. Nagagtao. Oras karon mga bay, hapit na alas 3 mga bay. Daghan dyan ang tao ron, daghan ang ligo mga bay. Pero ang plano ron katong kami nga rin paniud ko, nga magbiya din ni palim lain nga.
mga bay. So manami nga ni sa Marine Sanctuary din sa San Vicente mga bay. Nya karon mamali na sad miglaing pwesto. Nya basin ato na sad may maniud to nya ato na sad mo tiwas og pangaligo mga bay. So lingaw kami ganiha. Medyo daghan na lang ang tao kay daghan sad ang nangabot karon daghan ang nangaligo syempre kay Domingo man gud. No. Agi mi aning taytayan mga bay. No. Naguna na sila oh. Woo! Uli na mi. Masa ta kay ni tao. Hantod karon mga orasa mga bay padung na mag alas 12. Daghan gyapon ang mga bot, daghan gyapon ang mga bot nga mga liguay. Init mga bay, init. Woo! Woo! Magiana no? Uyog kay siya mga bay. Ya. Na kay mga makasugat nga mga padung mga ligo. Tag. Ay may ngodto, may ngodto. Ngodto naman tayo ron, so, sila mga bay, padung pa sila ngadto sa to, mura gitawag nila nga katong cottage nila ngadto mga bay. Padung pa sila ngadto mga bay. Dagan-dagan na sa tabang tao ngadto. Nagbuot na to sila ron. So kami guys diyan na nga to kay gusto lagi may nga maka libot lagi nga ni sa Olanggo. Okay. Domingo ron walay duty so relax na. Wala kami tao. Samot yung taga ito man ron. Hindi na ta makita ani. Init kayo mga bayo na. Init kayo panahon mga bay. Last time nga nakaanhi mga bay murag 2012 or 2013. Dili pa ing ani ang footbridge mga bay. Uyog pa kito siya tanan nya, bamboo ang gigamit. Nya makaingon ka nga kuya gyud sa ilakaw kay gamay lakang nimo uyog gyud kayo. Nya ang improvement karon mga bay, dili ko sure kung unsa ni tuiga na usab ang ilahang agianan pero karon indot na guys sa lakawan mga bay. Indot na kayo. Ligo na kayo, indot na kayo mga bay, ligo na kayo sanan. Luag na kayo. Pwede ra dagan-daganan niya, murag. Pwede gyud agyan og bike pero dili siguro bawal siguro nga rin mo agi ang bike mga bay. Hello mga abay, maingudto ninyo diha. Karon mga abay naa nami nganhi sa Pagutlan Camp
Dini gyapon sa Ulanggo mga abay nya. Sulit kay ngani mga abay, nindot kay yung background no. Nindot kay mga abay. So amo buhaton karon mga abay, anhi lang mi maniudto nya. After ani mangita na sa biglaing lugar nga atuan mga abay. Kung kamo gusto mo musuroy ngani sa Ulanggo nya, mohapit mo ngani sa Pagutlan Camp. Ang ilahang entrance mga abay, kung day use lang ka, 10 pesos ra na siya, wala na entrance sa sakyanan, wala na, 10 ra gyud mga abay ang inyong bayaran. Kung nagplano mo nga mag-overnight, ang ilahang bayad mga abay is 100 pesos. So nindot siya nga lugar mga abay, kung gusto mo nga ari mo magpagabi nara mga abay oh. Kan bitaw mga abay oh. Naas level nya. Mga abay dapat magpunahan. Nindot siya nga ni mga abay nya, hangin kistanan, ang background na dagat. Yan na sa mga kalubihan mga abay, mga kalubihan. So dili ra siya alimuot. Sakto kay ni mga abay paniudto nya. Ari magpalipas oras. A few moments later. Yo mga abay. So mapadong na may maniudto mga abay nya. Naa din sila nga toy lamo mga abay kini butong. Kini siya nga gidakon mga abay, ang bayad ani is 150. Nya tulo na ni siya ka butong. Sakto na kini namo mga abay para paniudto. So kung kamo manganhi mo mga abay, ganahan mo magpahuway ngani ari mo maniudto, palit na mo sila butong mga abay. Kini siya dili ni siya sponsor pero baka naman. Mga sa may mga abay, mangontan niyo mga abay. Hello mga abay, may ngapon mga abay. Karon kay naa na mi dinhi sa barge mga abay padung dito sa Punta Engaño kay manguli nami. So sulit kayo rong adlaw mga abay, daghan kayo mig na atuan nga lugar nya. Lingaw jud siya. Nya nindot pod kung muari mo nya magdala mo og inyong kagalingon sakyanan para malibot yun ninyo. So salamat mga abay sa inyong paguban sa moang lakaw karon. Salamat sa pagtanaw ni nga video. Nya kung bago pa ka sa akong channel mga abay, palihog ko og subscribe. Nya i-turn on sa ang notification bell. I-like na lang sa ni mga abay, diyon i-share po ninyo para daghan po ang maingganyo og ani sa Ulanggo. So hantod sa sunod pa nga mga video mga abay. Daghang salamat. Bye-bye. Abay.